may mabuhat si Nicole dari, si Cristel to ni eskwela. Ja among gitry dari og print gidang mga picture nga nas copy sa ijang kuan. Ja kay dugay pa magudto makuha guys tong ijahang among gibayaran og 36 kay arka nindot kadto sa guys kanang murag acrylic nga unsa to. Basta dili sa mabuak. Ja napoy libre nga libre napoy frame nga dake murag 10 by 13 man siguro to kada anak no. Ja tanawa guys kani katuni ijang pagka grade 12 graduate siya grade 12. Naman di kay middle nak na. Unol di kada ni nak. Ja kani guys ang among gibayaran dani murag tag 30 ra masiguro niyo sa kaingani so wa say prim way libre mga prim way libre way prim ba nga gikuan kay basta mga ingani guys wala jay prim sa ingani ra kadak na na des Cristel pud guys sa pag-graduate ni ja og grade 6 so tawag mo mga naong pero tambok na ko dani guys kay dari naman ko Cebu. Yang pag-graduate to grade 6. Ang mga hangitang-tang na kay naman nas giprima na dari ang hangitang-tang. Hangipuli na kanja tiya. Diyan nak napatay mga copy sa mga ingani na kaya itong ipiprime nak. Itong madagke. Na kare kakuan siya katong murag naka uniforme og pulis jag katong murag nakatuga. So mara ni among gi-try na mo og print. Maka kuan guys ba maka lami pud paminawon ba nga atong anak nga makagraduate na sa sobrang kalisod. Di mahibaw-an nga sa atong pagpaningkamot ja makagraduate na dai siya. So ayun na mugawas na naron ang akong duha ka anak nga buutan. So katong ang giprint guys kuan silang duha. Jaho pa nang i-frame karon. Pareho mo din mugnaw-nak ni Cristel. Na pareho mo smile. Ako di ko mo smile kay ngipon. Wa matareng. Naan dako kuan sa gilid. Guys, nang gisabit. So temporary ra siya guys. Temporary ra na diha gibutang. Guys, nakoy mga bisita dari guys. Good morning ninyo tanan. Good morning. Ako din So, sukan. namalit na sila guys. Namalit. Tanom. Jag ilang ipalit guys. Kani guys. Yan ay kadak ang butterfly. 200. Kanang ija. 200 po na kato ija. 250. Na. Salamat sa inyong pagpamalit dari ha. Kakita sila sang vlog guys. Nga dito kus dumagiti nga na mga tanom nga arang mahala. So nadyo ko yung mga tanom dari po na arang mahala. So makakita mo daning arang mahala nina kanina sa mga 12,000 na ni. Uy, tinuod bitaw. Bitaw rin na. 12,000 na na. Gani na color no. Dili na ko ana. Plastic. Diyan sa kumaidjong kuan utanon. Wa naman akong utanon dadto kay na mananong pa ko. Kana. Uy, terapi ka mo Malbiri. Aw kamo kay. Pwede jud. Allah, dala na din pang Ada sa asar to. Kasi mo ganahan magmulunggay kay ako ra ba nang pamutlon. Halag imo, madam, do sa mangita tawa na babaylain dari. Mangita ko sa labi ni Ruby. Ya kini Ruby wala may pag-iya. Ako rin. Ako rin. Makay pa ka. Ha? Ako dyan nagipalit ako pa ng padaghanon. Mahatag ra ko unja og kanang kuana. Swerte rin ba mamunga siya. So ba di pa mamunga. Kanila ni nga ni dud man ni nga ni dapat mananong mo yan mga pink og. Ay dako kag lugar kami we. Uy tang tawon man ako na kay apil mo busog-busog. Ah, napili ka tri. Oh, nasugo na mi ano, mamito na ko. Oh, nagsugod na gali ko. Oh, daog siya. Gipamulungan naghang utanon kay rong kinabangan. Kaduhan ako katanong mo ginani ba pos may patay. Tanindot to ni sige saging Ruby. Kay nga naman ayaw
Ligyan Sana man niya. akong gitanong ka ng inikuan ba mamuto Uy, daghan sa kay kung nahalin ana kay ngano ning buwak na siya niya imong ipangsid. Oh. Mahal kay na siya 500 nga nakagamya oh. Ha, salamat. Barato ra gali akong gihatag ninyo. Uy, barat. Diya to ra guys, gi pangdaan nila ko. Mata niya magud na. Hoy, nagdahon. Di ibilin lang diha. Ba? Ibilin lang. Ako, wala na kami rabe. Ngayon sa may mong Salamat. kisa may jong i-shout out sa inyohang asa dapit inyohang banay makakita ninyo. Shout out mo. Diya salamat sa inyong pag-visit dari sunod visit mo. Ug makumpleto na nagahang mga containerized garden kay makakita mo ako mga masaman. Kani bayabas? Oh, mo sagbiya ba? Oh, bubunga na ni. Ha? Hapit na apple bayabas na kanang dago kay bunga. Do ka punuan na. ang imong lagwa ka makita sa mga Nagi paningat kog taman guys kay na ako'y mga amiga. So naghatod na silang kwan dyan. Nangita lagi sila sudaan ko no kay kuno ko magluto. So magluto ra ko. Dai pag naminga mi sudan, naminga si Giniyaw ko na sila sudaan magluto ra ko. Diya salamat ati manan and enjoy kay arong mo balik ko din ang swerte na ko mo tapon ninyo. Salamat day ka Jo. Salamat sa mga grasya. Salamat. akong pa sila na eh. Salamat. Ni mo nga kang nagtikang-kang ka. So guys, na ako dari sa sud nila ati daday. Kaya hanggi katang ato mga buwak nga na dari sa sud. Uy, wagan lagi ka. Gintan ka? Ginimutan ka? Ayuha po niyo mo hidaanan ang makadali higda. Uy. Kamusta naman ka, ha? Kamusta naman ka? Uy. Ito heri hararay man? Uy, inaog ng tiil, God. Inaog ng tiil. Shh. Mata na. Alami kay posisyon, oy. Naman din lamisa. Nasa round table siya, guys, oh. Jadi, jud inaog ng tiil. Uy, di jud ni mo inaog ng tiil? Hindi na ba butan na sa camera, be? Yan naman ni mo tiil. Itikang-kang mo din ni mo tiil. Anong itikang-kang mo na ni mo? Wala na gamong brownie man. Lagi ano siya to Na, sa luka. di, dagang kay sakit jud ron. Ila lor na po doon sa kang kway tulo na kabukang namatay. May sakit sa iro. Iro og iring. Ay, di gawas-gawas sa kay. Malit-kili ko dahang sunrok saya kung ipambubuag sunrok saya. Gusto na pod. Amo nag-survive ng usa kay kuan. Yeah. Ang amo sumani ilang sud guys na. Ja. Asa ni gikuan na kay dako na kaadyo na ag money tree. Suduhan ni ka money tree nas gilid. Ja. So dadlaw guys han laman na sang alis dan og mudako na tong kuan sa gawas. Ang gipa. Na si Uncle Lando, gwapo kaadyo. Na siya sa Hibin. Ug si Elliot. Mani si Elliot guys, so tujang apo nga nanapod sa Hibin. So ato sa ni alis dan niyang kuan kay ala judis dumagiti ati dayha jud ni butas kaang kay na milyon man din ning tanuman na kay kauban din siya sa kanang prayer plant kani kauban ni siya wani kanang na indot kayo sa kulong ako ni sa ikaang kinaram gamay ra man ni Disney agi day na indako na siya. A few moments later. Sa atbang sa eskwelahan guys kay mining message na nga cargo so na ni abot na day kuno ag kanang gipapackage Mrs. in so ang nagyatangan na rin natin sa kalsada na guys kay naa na sila guys ang cargo na sila guys.
sir, good morning. So niabot na jud guys ang gikan ni Sis In. Oh, diha na lang ipatong ya kay oh. Okay. Bugat ba? Kay luwi pud si kuya og panaogon pa didto. Kay isugod ko og truck sa sud nga di man tumasud. Ay suwayan di man na may hagdanan. Ha? May hagdanan. Ay, hagdan? Oo kana na. Nakang-ang. Nakang mo ba? Pinakaang-ang. Lisod kaso guys kay nay hagdan. Na nya tapas likod. Nya didto pas nay ikaduhang bay pa didto dagat. Ito ka, gagat ay? Ay pwede ra diri ipapuskart na lang. Diri lang nako ipasulod sa ha? Madayungan lang nako na niya. Bugat tay kadyo. Oo, patong lang diha. Ay! Paano na tugat lang, boy? Ay, ma'am. Meron akong ID rin, ma'am. Ilisod niyo tugat rin. Ah, sige, sige. Abot na guys. Ligo na eh. Kay akong pita ka usa ang ID na. Asa ko na pangita. Salamat ka doon ninyo sir. Nadugay lagi mo sir. Dito ni Kuang. Dayo kayo. Tumalog ba dito? Ay taas. Daghan pa kay mong deliver di ay. Gasa ka, ma'am. Nagaliti ka. Dili ay buhol ko. Abon. Wala ka mo rin. Buhol. Pista mo dagang pista ron. Usang oras di mo nang gikan. Dito na, ma'am. Oy. Wapo ko nakapagluto ron palibrehon ta mo panood to. Hindi ni, ma'am. Salamat ka doon nimo sir. Sa kasama imo shout out sir sa inyo ang kuan. Ay, gusto mo uyab boy. Wa kay uyab imo asawa. Shout out ko sa mga asawa. Sa Toledo City. Ah, dito sa Dito tayo yung Salamat ka do Sir G. Ug katong iyang driver. Harding. Wala lagi panawag dito guys kay arang lisira agihanan na to ah. Maluwi ko nila. Salamat ka do Sir G. Salamat. Bye. Amping mo. Magiging guys. Diya. Kuan. Di man makaya ang postcard pa doon sa ubos. Amo na naman yung dadungan sang bana. So nanas ang bana guys yung duty. Bugat kayo dili masulod sa postcard pa doon dito ba niya. Luoy man kos tiguang kay gamay man kay tiguang ba di man kaya niya bitbiton. Tiguang man. Kang Queenie ba nga box gikan sa US. Kaya ni mo ni bitbiton ata kaya oh. Oh. Buat kayo di mo kaya ni mo? Asa? Balikan guys kay arabog ata bawon sa isuda ni. Sisa na lang may ang gipakuan guys kay luoy kay itong tiguang nga. Sulod anak, rep. Sulod anak, rep. Uy, arabog ata di ka ito naglisid mi og bawon sa isuda na ni Sis In. Salamat ka do Sis In sa imong package. Yuko ha. Sus grabe bugata guys. Bunaluoy ko. Tiguang wala gipasud dari.